shoutout din no sa atong mga bagong tik paminaw, tik lantaw. Shoutout ni Maricopa Consumer Goods and Trading, Rowena M, Bohol Pride TV, Eljon Vince Channel, Ribbons Official, Florets Hugo, Rosalie Green Vlogs, o Orbit Places. So, karon pa rin, naano sa iba mong vlog nga. So, malingad sa wala pa nakasubscribe, subscribe mo sa atong channel o follow sa atong Facebook page. Si Andre. Asa mo itong trabahan mo, Tiro? Alas 5 na, huwag ihapon. Asa ka na, Tiro? Uy! Naunsa mo na sa... Sige. Akong paabuton. Kanina ni sige kawala sa trabaho. Unsa mo ka? Si Mansad kagikan. Ikaw pagpadlungon dyan mo. Kanina ko si kanap mo dito, ha? Alay! Boss, sakit na ko. Boss! Sakit na ko. Boss! Naunsa ka? Kalibangon ko, boss! Time sa. Ang akong gisuko ni mo ba? Natubay? Alisabi. Unsa ka, boss? Kuha sa to akong gwabe. Ito ako ang wait. Bakit lagi kong buhok? Hindi lagi tagwapo. Sige, tana. Bayan na ng bus. Ano ba ata kong gisuko? Sana sa to? Motor? Wa pa jud gihapon na usab ning akong wig no. 2000 pa rin ako gibuhat o 2000 pud na ako nagigamit. Napakakalimtan. Sugo di ka balik alin kay. Sige ra kag absent, sige ra kag kawagtan sa trabaho. Sura masanto siya. Aduna ko ibilin dito nga bangko. Kuha ha. Karon dai. Boss, kami pa muna kayo, boss. Kaya, hindi ka magawas, boss. Matay sa kita, uy. Wangal sa din, uy. Tayo sama. Baho lagi. Nakalibang ka. Success! No.